Andam ka ba nga mo hatagog another chance sa tawo nga nakapasakit sa imong dugan, sa imong pares nga nakasala sa inyong panaktipon, ang nakapahilak ug nakagubas sa inyong damgo. Dili lalim ang pagpasaylo sa usa ka sala, labi na kung ang pagsalig na pikas na matag gabi ang kasakit magbalik-balik, murag samad nga lisod kaayong matambalay. Apan sa tunga sa inyong panaglalesa, dunapay mga mata nga nagtan-aw, mga anak nga naglaom nga usapa mo ka pamilya, nga nagampo nga mo balik ang kalinaw sa inyong balay. Andam ka ba nga mo sa gugma nga kaniya ko, likon kaayo. Andam ka ba nga musulay pag-usap, alang sa inyong mga anak nga walay labot sa inyong kasakit. Kung ng pagbasol tinudog nakita ang pagbago, tingali adunay paglaom nga mabanaw ang inyong gugma. Apan nang another chance, dili pasabot nga kalimtan ang nahitabo, kundili usa ka higayon sa matinudan nung pag-usap. Ang pagsalig dili mabalik sa usa ka alaw, hinay-hinay kini nga tukuron pag-usab, pinaagi sa tinuod na paghinulsolog mayong binuhatan, dili sa mga saad nga dalirang makalimtan. Ang gugma nililang puro pagbati, apilo sabang responsibilidad ug pagtahod. Kung adunay tinuod nga pagbago, sa kasing-kasing makita kini sa lihok, dili lang sa mga pulo. Sayay ang pagpasaylong mga hatag ug bag-o sinugdanan, ug usayo sabang labing maayong desisyon, mao ang pagbulag nga malinawon. Ang importante mao ang kaluasan, dignidad ug kaayuhan sa tanan, labi na sa mga anak nga walay sala sa nahitabo. Ang another chance kinahanglan angay sa tawo nga andam mo sa dili lisensya aron usbon na usab ang sayo. Ang gugma mo tubo kung adunay respeto, ug ang pamilya mo lik-on kung adunay kamatuoran. Andam ka ba nga mo hatagog another chance, tubaga kini pinaagi sa kaalam, ug dili lang sa emosyon. Kung ang paghinulsol tinuod ug ang pagbag-o makita, mahimo nga dunay paglakom nga mabalik ang inyong panaghiusa. Apan kon padayon ang baka ko pagluib, ayaw pugsa ang kaugalingon sa walay katapusan nga kasakit. Kay ang tinuod nga gugma dili lang para sa mga anak, kundili gugma nga adunay pagtahod, pagsalig ug responsibilidad. Dili sayo ng pagpilit ali sa pagpasaylo ug pagbiya, apan ang matag desisyon kinahanglan na dunay ka alam ug gugma, ug bisan nun sa ang imong pilion. Hinaot nga ang inyong mga anak makakita gihapon og ginikanan nga responsable, mahigugmaon ug matinahuron.